Maayong gabi na nasa ta sa ato nga programa, no? Alita sa 1 Corinthians chapter 16 verse 13 ngadto sa 23. Akong basahon. Pagbantay kamo kanunay og barugi ang inyong pagtuo kang Hesukristo, pagmaisugon og pagmalig-on, o bisan unsa ang inyong buhaton, buhatan nyo kini nga may paghigugma. Mga igsuon, nasayran ninyo nga ang unang mga Kristohanon diha sa Akaya walay lain kundili si Estefanas og ang iyang pamilya. Gihalad nila ang ilang kaugalingon sa pag-alagad sa mga tumutuo. Mao kana nga nagahangyo ako kaninyo nga magpasakop kamo kanila og sa tanang sama kanila nga nagahago alang sa Ginoo. Nilipay gayud ako sa pag-anhi nilang Estefanas, Fortunato og Achaicos, kay bisan wala kamo ania sila puli kaninyo. Nagkahatag sila kadasig kanako ug ingon man kaninyo ay mga tawo nga sama kanila angayng pasidunggan. Ang mga tumutuo dinhi sa probinsya sa Asia nangumusta kaninyo, si Aquila ug si Priscilla ug ang mga tumutuo nga nagatigom sa ilang balay. Nangumusta gayud kaninyo tungod sa kay na managsama kamo nga anaa sa Ginoo. Nangumusta usab kaninyo ang tanang mga tumutuo dinhi. Pagkumustahay kamo isip managsuon kang Kristo. Karon ako mismo si Pablo ang nagsulat niini nga pagpangumusta, kumusta kaninyong tanan. Hinaot nga silutan sa Dios si bisan kinsa nga wala mahigugma kaniya. Ginoo balik na. Hinaot nga panalanginan kamo ni Ginoong Hesus. Gihimo ko kamong tanan sa akong pagkayusa kang Kristo Hesus. Amen. So anay tanong, nag-ingon diri katapusang pahimangno. Bisan pa man ang mga Kristohanon sa unang panahon, si Pablo nino nagitawag sa ingon nga nagkinalang gyud ay og pagpikpik ba, no? Pikpikon, no? Pangumusta. Kumusta man ka, igsoon? Mahigala, kumusta? Diya sa Ginoo. So, biblical gyud nga mangumusta sa isig kapareha sa pagtuo nga nagatuo ka kang Hesukristo. Ayaw pud pangumusta sa kanang mga wala magtuo sa Ginoo ba, kay kung nakabuhat siya og daotan, kay ang daotan kay makontamination ka ba mo sa mga ikaw po nakasala, no? Kung mangumusta ka niya, mura makaambit kasi ang sala ba. So careful pud ta sa atong pagpangumusta, no? Ana lang. So nag-iyon din pagbantay kamo kanunay og barugi ang inyong pagtuo kang Hesukristo. So naa naman ta sa ato nga pagtuo karon. So atong buragan dili ta ingon nga magpaling-paling ba, dili pare sa balod nga di tawag sa kanang gapnod, no? Ug asa ihandos ato sad siya no, sa masalusay ba, ug asa ang balod ato pilay ug birahon pod sa balod nga ri padong sa laod pilay pod siya. So dili ta inana gitawag siya nun, dili ta balingbing nga mga alagad og Ginoo. Well, lain na tong alagaron ang Ginoo lang, ang mao si Kristo. Amen. Pagmaisugon og pagmalig-on, unsay gingon, barugan naton tong pagtuo una sa tanan, barugan naton tong pagtuo kang Hesukristo. Sunod nga pagmaisugon. Pagmaisugon, so sa ato pa di tatalawan, no, unsa may mo hasmag sa ato nga kinabuhi dili ta mo laylo sa Ginoo ba. Example, kana natay mga problema, ang bata pa nangalagad sa Ginoo, sumugi ni bation nga murag bitag una ay mga witik paglatos sa Ginoo, murag mulaylo ba sa Ginoo, dili na mao. Ikaw mismo karon nakadungog o nakabati, ana gani imong bation, nagpaila lang bata pa ka nangalagad sa Ginoo, pati lumipag yun ang imong pag-alagad sa Ginoo. Kita was ingon,
ayaw apila ang Ginoo, no? Ayaw apila ang Ginoo, dili na ka mga alagad, mura kag sa ito mulaylo ba, ayaw, dili na mao, dapat musubsub ka, no? Subsub ka sa pangalagad sa Ginoo, dapat imo dyan ang atubangon, no? atubangon dyan na pag maisugon o pag maligon, ikatulo pag maligon, ug bisan unsa ang inyong buhaton, buhatan nyo kini nga may paghigugma. Ikaupat, paghigugma, nga bisan unsa atong buhaton na ay paghigugma. Amen. Kinanan adunay paghigugma. Mga igsoon na sayran ninyo nga ang unang mga Kristohano di sa kaya walay lain kundi si Estefanas o ang iyang pamilya. Gihalad nila ang ilang kaugalingon sa pag-alagad sa mga tumutuo. So naa sila'y panahon ba sa katong mga tumutuo, pagdasig o no. Gitaw siya no. Mao kana nga nagahangyo ako kaninyo nga magpasakop kamo kanila o sa tanang sama kanila nga nagahago alang sa Ginoo. Sama na ako, mahago ko para ninyo, mahago ko para sa inyo ha, o kamo pod mo sanong mo ngari nako kay ako man ang gipadala sa Ginoo sa pagsulti ngadto kaninyo. Mura bag give antik ba sa mga pagbati, paghigugma kay mao ay nagbudlay. Example na ha, mo ay nagbudlay, dapat muhatag po tao kanang gugma ngadto sa gipadala sa Ginoo nga mga tao para lang makabaton og pagkadasig, makabaton og kaluwasan, ing ana ba. So kinahanglan siya og pagtahod, kinahanglan siya og pagtahod nga gitawag sigon nga kay ngano man ang tanan daw natong buhaton na para sa Ginoo nga naay paghigugma, o mao kana nga naghangyo ako kanyo magpasakop amo kanila sa tanang mga sama kanila nga nagahago alang sa Ginoo. So magpasakop, no, unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo, so mutuman sad mo may ana no, example lang na no, kay nga naman para sad nga dili ba ma-failure ba no, dili ma-failure yung ana na dili mo bati og ka diskurahi ana no, di ba kay ikaw pod gamiton po kasi Ginoo nga mahimo pod ka unya nga leader, mahimo pod ka unya nga gamiton sa Ginoo nga maramdaman pod nimo ba nga ikaw sa ka leader nya dili dai pwede nga dili lang ka manalinghog, dili dai pwede nga dili ka mo submit unsig ingon pagpasakop ka mo kanila ug sa tanang sama kanila nga nagahago alang sa Ginoo. So unsa may ilang ginasulti si Estefanas, unsa ginasulti siyang pamilya, so katus ang ginasultian musanong sama ako nasulti diha ninyo, so sa kanang kuan ba aplikasyon aplikar ba ing ana, so ing ana no kaysa mga ritahod ta sa Ginoo. Nalipay gayud ako sa pag-anhi nilang Estefanas, Fortunato o Akaykos kay bisan wala ka mo ania sila puli kaninyo, nakahatag sila kadasig kanako ug ingon man kaninyo, di ba? So naghatag og kadasig no, naghatag og kadasig man nga madasig kon nagpasakop na dili magsino pakiro ba, dili magsino pakiro ang mga tumutuo din sa okay. So kinahanglan gyud mangumusta ana, kumusta man inana na mga pagbati ba na ay mga kaluyahon nya then mudasig sad ka ana. So ana to nga ito yung timbaya yung ibas kay kabugaton ana no. So ing ana di ayang mga kanakan sa Dios magtinabangay no, dili magpinahitay, magtinabangay, walay pagsinupakay, ano, so unite ba, unite. So yung ana lang na kinalang kasing-kasing dili rebelyoso,
kay naa gani kasing-kasing mo rebelyoso so pakiro ay mo nag-ingon dira nga unsa ang pagtunhay. Kinahanglan nga atong kasing-kasing andam mo dawat sa pulong sa Ginoo, andam matudloan, andam sa pagpatudlo. Ana no ay nga naman namin nangulo nay nangulo so ikaw pod nga gisultian ka about sa pulong sa Ginoo musabmit sad ka labi na sa mga bulahaton sa church daghan man mga bulahaton nakatabang ka bisan naman lang sa pagpunit og sagbot. Katabang yapon ka ana katigaan sa kag reward sa Ginoo ug sa imong pagpunit mingon sa ka nga ako ni buhaton para sa Ginoo wala ni nako buhata para daygon ko sa tao. Hello. Yung anak no muna yung paghigugma gugma sa atong tanang buhaton para sa Ginoo no nagani tay mga buhat nga kuan mingon ta Lord ako jud ning pailuban Lord tungod alang nimo. Ana no sakit man no sakit man pero manayingon din nga nakatago ta atong kinayabang at tinawanon nakatago na diha kang Kristo dili na angay pagsulbong unta ba no dili na angay so manaingon nga Lord ako ning ginabuhat para sa imong kahimayaan like karon ako ning buhaton Lord para sa imong kahimayaan gibuhat ko ni Lord para malipay ka sa akong kinabuhi. Sige ngon tanang pagabuhaton no so ana lang aging pagdasig unsa ito paghigugmaay pagmalig-on sa pagyon pagmaisugon o paghigugma so ano kana lang.